Isa pa. Ako mong girahon hati pa sa. Kaya ba na? Girahon ka rin. Waki! Nanapot mi diri party. Birthday ni Maria, nami sa christening. Hey ma, birthday ni Maria. Birthday niya, nanapot mi diri mga Bisaya at Sabaan, mga bahog bilat, among presidente na late among presidente. Ay, oy, wow! Stay true. Yeah. Looy yung kayo kauban ron. Sila. Uy, ako ni pang-abihang Mo ni among room. Tapos mo ni ang among gikuhan na room. Dili matulog. Sweet room. So, among CR. Dili ang CR. Dara. Gamay lang siya pero okay ra. Ulo. Dara oh. Sa Marbita kay sila oh. nawag ko na Na ay libre proof. Ha? Eh 3,000. Sarang mo? Okay na din. Oh, dalawa. nakadala kayo mo nani? Pero oh nandala ko. Magkano yung isa? 3,000. Kisa mo big. Silin lang. Marami no. Siya ref food ref. Dili na Cinderella. Di malabay ng mga pagkaon. Free. Dili sa Free ang manita. Anak niya nagkas si Livia na aray. naghimo siya og kanang adobo. Si Lilian katulad ng lalagami. Di pa sa. Sa dili man ko si Cinderella. Hindi lagi bugno ilahang kuan. Libre siya. Pwede ka kay sila. Oh, hala, decorate tayon. Happy birthday, Maria. May nito. Isa-isa na siya dyan. Nadalas ka pagkaon. Music na tayo ba? Oy, Pwede magudya sa di ra ko sa kamay. Dito, tayo. duha ka mo. Kana ako din ho. Tulungan niya. Tanan dito lo. Mauman, may maperti na itong dagkuha. Nabitin na Tulong sila. dili oh. Balabag na jud. Ako Ano di mo nang sahog di ay? Mauman, may nabalik na sa hukok man na. Ay, ako dire ha, kaya humuba ko, hindi pwede flat. Siya, ako di mo din itulugan. Ako di ha, kaya humuba ko. Pwede ko tamay ako. Pwede ta silinda. Ibalhin ako. Ayoko ka, gusto ko kasi pag flat. Lamisa na ko matulog. Lamisa ko ha. Lamisa ko. Lamisa ko matulog. Kaon lang nato tong katong habol nato. Sila kagayan ang wala. Asa man di na? Ay, kwarto. Nako sariling room. Asa mo kwarto? Nasa ambot asa tong room. Uy, tuloy Kaya ako. atong room. Napo kay sariling room. Tulo ang room. Basta na sa duha ka standard. Ano din ay Linda? Dagang room uy. 6 ka 6. Basta nabilog mo ako sa 6 nung ting. 6 noon. Hilig ako kung sex. Ya, mo na na. Basta ka nahilig kong sex. Mana na sa 6 yun mapas na. Diba? Hindi. Mga ilo sa Regina. Karon sa gabi. Uhawa oy. Ang palagit oh. Ay sige kaon dia kay mga on babay tag buffet. Bitaw, buffet pa man. Ay Linda. Hi. Asa may ko ano ay pwede mo inom. So ano, mag-school na ta? O, Ano wala na yung sila. dito? Pangalan ko na ng baso. Para may blanda-blanda ba? May kuan. Para may Ay, mga ano baso. Mag-disco tayo? Nananuktok kay sapa daw ta. Yes. Oh? Uy, lami, lagi pa. Ay, kung na magtago na ba? Hindi kita tao? Ano mo na Ayan ka. Pwede mo kuan yung baso? Special siya ng kuan. Yung mag-school na ta, magdungan ta. Ano man, magdungan ta kuan. School. Nagunta mo. Eh, boss, masyado na. Gusto ko ano ako din dito sa bunga. Oh, bitaw. Sige, dalaw na to na.
Ako ino si Mikils King. Nakita ng board, no? Oo niya. Ang saan mo, inom ng tubig. Ewan, di pa nila Yung anin na lang niya po. Ang card niyo. Dali card. Dali na. Yung card sa dinner. Dali na. Sa magikadugayan yun. Dira. Oo, daro. Mangman po sila o mang... Siya, mga kwartahan kanyo sila. Murag mga anak o mga drut ni. Wala ba siguro ni Susi? Ang sama ni. Yo, di ba? Mao na susi, Mar. Yaga-yaga. Mura mo kong telefon. Ang sama ni oh. Onya, isulod na siya niya. Wala na oh. Close na na. Close na na. Pag-abri man ni gamit to. Awal. Habi ko to his. Oh, Davis kami ko ha. Magtrapan ta, magtrapan. Asa di magkita? Dali. Saba kay sila. Ni sa Andres Grace, ganun kay ko. Ah, salamat. Ah. Tingnan natin ba? Dito, tingnan natin. Conference man gud ni. Ah, dara. Tax free 7. 7. 9 man tan ubos lang, ubos. Di siya mo baktas lagi. Pensioner man gud ni. Oh, druray. 7 baba 9 nang good na. Utuso. Bang bahilta? Ano na ba na si Magnus? Ang bulangit diri. Pag sa pag-helmet. Yan na yung ba na pagdala helmet. Kaya nag-heal siya. Oh, may mag-heal. Ano, asa na sa? Saan ang buffet number 8? Nanganaw. Oh, dire. Mas lang ato sa bulagit. Oh. Nya kay kuan man manira man daw. Oh, mga sticker ang puti man. Bibintan utak Yang daw. man behebe rin tiguin ang lupa. Lika benta utan po. Ah? Okay. Diba 8 itong dinner light? Oh, 8. Labis ka para hataw na ito. Madikan bentahan ni siya. Di ka, di Mickey Full Cat. Ing na. Benta. Dara oh. Ha? Black manggod. Black. Ay, kalamig. Kalamig. Sige, shopping na. Layas ka shop ano. Dito ta sa uban na ta mag-shopping. Lagi. Is guys. Uban na ta mag-shopping. Yung mga dato kayo eh. Wala isa rin atong bidala. Ah. Oh, budal. Oh. Ano tagtikila? Pay tag-isa ka tag-isa. Shopping, may gilim nun. Jan! Ha? Ano din? Sa Makaya lang na to, ha? Kasi ito paliton. Di sa kumanudloan ng mahalon kay Oo, Basa Maria. Ayun. 30% daw oh, sa champagne. Sale. Moron. Ha? Ikaw para kita. Ni. Hindi daw. Barbor. Sila para mabinta ang ano. Ay, Pay klaro. Di dai pwede makapalit karon. Kami ito siya pa yan do. Na. Kami ito siya pa yan ba na? Pinapes po rumit. Natara mamalita dito. Ay, saso. Balik met. Restaurant. Restaurant na lang tao. Sa buffet, mga unta. Marunong sila, no? Para mabinta. Siyempre. Dili pwede maka. Pay klaro. Magtuo ning mga kuan laway no kaniro. Na. Joy, kala ni siya ta, Rosalia with alcohol. Oh, nakasabot mo. Kuan na lang, oh, pagkaong-kaong na lang nato niya. Ay.
Sa Manila eh. Uy, klaro. Di freedom, di freedom man dricker. Oy, oy, oy. Wala ronen. Ito constant. No, men, because you panon chips daw. Ito siya pa button. Batten. Uy, klaro. Em no na lang. Button na. Di country ka apelsinyos, Marina. Ang apelsinyos yung Mikay, bawal ang di mi kampalit og limnon. Pag-isay din ko sa bati. Uy, klaro, tara, tara. Uy, klaro. Uy, klaro. Para sila. Saka sa igbaw. Ha? Maubos ko no. Nagdali ka O niya, saka sa igbaw. Ate lang, siya tilani, oy. Siksi kay naligo pa mo? Ah, wala na. Nagpaabot kay mga nagpaabot minila sa mga ko na mamanguan. Manahan la ka balik hem. Manaog mo ko na madum ko na sa mobile. Aha. Sige ko biscuit home eh katastrot din har. Demonstrira na, demonstrira. Demonstrira na. Unsa may masulti ni mo ani abot? You can't rin. Hey, what's the problem? Why you save the alcohol? Hindi na mabibinta. Be, gamit ang pagka-teacher major in English, be. Guys, nasa loob kami kanina doon sa alcohol, pero hindi pa sila nagtitinda ng alcohol dahil hindi daw mabibigay yung loob na Hindi daw ang bar. Alcohol lang po yung Diyos ko na ka lang bukas. Check out. I-announce it. Uy, mabili na lang tag-water. Mahal natin, mahal natin. Uy, tubig. För en rask kvällsquiz och vi håller till i Melody på däck. Ito na lang melody. Ano ka dito? Mata si Melody dati. Quizen då är Hindi siya pa ba? Hindi ba? Dili niya biyayan da yaman. Sa alcohol. Sagay lang ko eh. Sagay na sa tilane. Kaya na kung pwede mo silang alcohol. Unsa man? Palitag tubig. Oh, bukoy tubig ba ya? Pinang tubig. Palitag dagkot. For sure good. Pagkape. Oh, for sure. Dulo. Bakit ako kanina eh? Aha. Uy, ginoo ko kasakit na yun sa kaki. Ha? Nice On ka stage yan. Pero ang nakalagay, ang bukas, ang open daw ang barten. Ah, kini. So naman ako. France maning ako ang siguro pusik oh. France. Kate. Asa man tanya, musulod ta diyan sarado manggod. Ha? Diri na maguta mga on, diri na maguta mga on niya. Ah, diri to dapit dere. Dapat na sa'yo mga music dito, mag-tour sa ta. Giganan o rin mag-tour, no? Lain. Lain ang paa. Mag-tour-tour pag yun na. Limoncello.
cashier. Nakita na siya kampilan sa. Lagi. Mag-inom mi diri. Nabot na siya. Mana yung gi-order. Dali ah! Nawat si madam. Birthday Mar. Happy birthday, Mar! Thank you. School. Cheers! Birthday, Ma! Happy birthday. Asa magud akong baso? Wala sila yung nabaso. Ako sa. Si Jay pod wa. Magwa akong isa ka baso? Di ari oh. Napay baso. Ayun, baso ang. Magwa akong baso, magwa akong baso. Magwa akong baso. Magwa akong baso. Oh, na-busy na gid sila. Grabe na. Ari daw, Shot be. Shot. Mag-message tayo. Happy birthday, Matt! Your dreams is To you. Digo bro. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, ma. Happy 30th birthday. Okay ra. Pimpiran ko libet hip-hip. Ora! Pimpiran ko libet. Frontiran it leave it. Nami. Hoy, dia nami bibi mo sila dito ni Coach. Ja, precis. Det har vi olika bord här då. Vill vi sitta tillsammans och vill vi sitta för dem? Ring para. Dirita mo palit niya. Mura lang. Hoy, All in line. Uy, mura lang. Wow, kalami. Kalami mo. Wow, line. Lami kaayo. Saba kaayo ni basta mga Bisaya, saba kaayo. Ja, ska vi berätta lite kort. Här har vi våra matstationer. Pagkakita ko. Handsprit vill vi att man tar varje gång man öppnar matdryck. Sen tar man tallrik, håller fram kökspersonalen, pekar eller säger vad man vill ha, så hjälper de till att lägga ut maten. Vill man ha bröd så finns det där borta. Så finns det glass, men det ingår även en desserttallrik. Det fanns två desserter. Då säger man till servitören om man vill ha det. Så väntar han det. Okej, tack så mycket. Ito yung special nilang krepo. Perfekt, tack för då.
Var det för mycket? Ja, bara. Oj, nu. Jag får lätt mig. Så. Vad rökte den? Det är rökt. En kräfta. Några få stycken. Are you ready to attack, girls? Yes. Oh la la. Time to attack. Enjoy. And, nalulula ka talaga. Ito naman yung typical Swedish food. Tydligt språk, jag gillar det. Så har vi en liten här. En liten, ja. En liten pytte. Det var ju blodigt eller knäger. OMG guys, ang daming pagkain. Oh, diba? Ano, Day? Ano, pakyaw na? Oh, diba? Sulit. Skagen. Riktigt skakig, men... Gud, tack så jättemycket. Jag tränar lite kräm. Ano, unlimited drinks na guys. Ayan ang mga beauty. Ano, puno na yung plato nyo? Ayan. Okay. Ano lang yan guys? Starter lang yan. Ano yan? Starter lang yan? Oh, drink all you can. Pwede na ako eh. Wala, kabkab na, kabkab. Paggawa na tila na. Nasa ka nakapag-bronte? Diha ay. Dito sa unahan. Diha. Sa tunga. Wato niya sa nalmitan. Wato siya nag-max. Wow. Dahil na, bro. Yala. Venta. Dito video diretso dito. Lukdo na sila oh. Naglukdo na sa silahang gidala. Gipalit na wine. Matay ako pa dyan sa anim. Guys. Noon sa man siya, payurog, de, nakapalit minana mo. Pwede na. Ay, wala sila susi. Paano may susi? Ala, bala sila. Aba sagday dugay kay sila. Ang jawi. Kamura na si Maria ra sa Grace ang tayo ba. Ganyan tayo. Maguna ka dito eh. Puwata na sin. Asala.
kasi kumpleto na ta, kumpleto Oh. na ta. Continuation. Continue. Ana giday. Katapos kumain, inuman na naman. Alit din. Glass. Naman di ko bra. Alin na. Maria, Maria. Akala mo, lasing na Maria, Maria. Hallelujah. Lasing sa busog. Hindi na kayo ma-upload. Bakalit ko. Ganun. Busog lang to guys. Hindi to lasing pa. Kaya ba? Pek! Ngano ako din. Oh, gusto mo nagbutang gira. Ang aircon, pacha. Pacha ng aircon. Boys ka liha, oy. Andun na po siya. Sige. Gilokto na.
Good morning. Morning. Ayan guys, ito na ang mga nagparty at bagong gising. Gusto inito. Good morning, Day. Oh, tugon pa. Oh, nalayang sal, oh. So, mao ni among hitsura. Mamilig asap ka matog, pwede sa sawg. Oh, mao ni resulta guys. Himong bagyo. Sa among parte gabi morning day unsay atong almusal diha day. Buwan na kahapon. Oh, yeah. Bugoy. Chocolate. Kani ang atong almusal. Almusal. Day, ang ako almusal. Day, ang almusal daw ni Maria nato. Ang buok ang almusal. Evidence siya, Day. Hope nag-enjoy ka sa imong kaarawan, Day. Uy. Pagkayo. Putukan balon pa more. Ayan ang... Sila itong mga laki. Diba? There's something wrong. Buno na sila. Apod mainit ang tubig. Uglaat. Ano, magpa-room service na ta, guys. Oh, hello, room service. Ay, hindi kami maingay kagabi. Oh. Hello, good morning. Hello, good morning. Bisaya man to. Coffee, order coffee. 3 kabok. Can we have 3 coffee, please? And barn chocolate. Barn chocolate? Yeah. Tingin instead, Bahay daw chocolate. Wala init na. Good morning. Bagong gising lang po. Rongkol. Rongkol. Kulang ka man natulog, day. Gusto mo sa imong tila, ika ng kuan, Nay? Gusto ka kasukan? Wala, namatay man. Napatay natin. Naapa, gusto ka barn chocolate? Oh, harapan lang, harapan. Continue. Asa mo ka na ng hagkuan? Day. Hugas ko kung gano'n. Proceed. Sa gawas. Linda, sa imong gusto, Linda? Ito talagang sa ato tsura. So guys, naman po. Tingin tayo sa view. Ito na ang view namin ngayon. Good morning, good morning. Sana kami ngayon. Andito na kami. I want one to you, please. Gusto ko ng fried rice. Sunny side up. So, dito na kami sa Finland. At kami ay babalik na sa city. So, 24 hours riding in the boat in this fancy suit room. So, yeah. At kami na mag-almusal, guys. Oh, diba? Morning in breakfast in bed, girls. Breakfast in bed ba to? Ano, with popcorn. Anak kasi wala ko diri ba kani kain. Ano dahil Linda oh. Wala dahil sila dito. Ako ni patambukon si Linda. Dili ka ng pula, kanang pula. Pambukon daw ko nila. Oh. Tatabain daw nila ako, guys. With matching chocolate, ano. Kasi, alin ka oh. Daon-daon ni mo? Okay. Oh, muna to. Asa tag to, Day? dala po mi magkanang Marampa sa mi Marampa. house tour. Mag-house tour no putas week. Join us, guys. Joy. Mag-house tour. Mag-house read taron. Dito sa tikas na kwarto. Hit tour. Hit tour. Hindi house tour? Hindi. Okay. Karon bubulagin namin sila, guys. Kaya good morning ulit sa inyo. Imo yung sandal yun hapon. Adira gid bitek. Today is another day. Another day. Wala may takbo. Kaya na kung nabalik ko yaw, wala na ba diri cut step. So, yun. Kanina nasa
Nasa suit kami, exclusive room. Karon dito na po sa among deluxe room. Deluxe room. Sa aming mga katrupa. So, may 3 room pa kami dito, guys. Mayaman kami today. Mayaman, just for today? Because walay kasi dahil Asa mga Gina? Ay, imagine guys, may suit kaming room. Ngayon, mayroon pa kaming executive. Executive ba? Meron kaming deluxe, guys. Mamili ka lang. Deluxe, executive. Mayroon siya nagdala og silupin ako wala. Nagdala ko kay magsito pamalit mahimong sarpot sa balay. Lagi, tinuod yun. Smart yung ganay ba? Day, naata sa suit na room. Karon mato na po sa executive. At saka sa deluxe. Mamili lang kayo, guys, kung saan nyo gustong, tawag niyan, matulog. So, ngayon nasa 6th floor tayo. Pero, unsa po yung room? Kinuloyan ko. Naayon na hubo, guys. So, housekeeping! Tama ba? Ang tatapad sila sa 48 girl sila. Sure niya? Kung tama niya? Housekeeping! Nagtaka-kapok, baksab anta. Housekeeping! Housekeeping, madam! Would you like to clean? Baho. Baho kayo! Dali. Baho. Welcome in our housekeeping. Ano ni sila? Banihan kami, uy! Naligo. Alas 8 nilang mata. Sa bikas. Lami inyong tulog dire. Ay, na po mag-house tour. Nilang kwarto. Oh, ito isa karon wag ito na po natarong. Taas sila naligo. Okay, beto mga to sa tax free. Apas mo? Yes, good morning. I would like to have Osa mamay sa ko sa mukha og yes, some side up. Asa sila na dire? How many egg they want, girls? 5 plus coffee and chocolate. Yes. Nagoda na siyang prokos. Yeah, but we're coming, ha? We're coming. See ya. Okay. Napagwa pa sila, day. Okay. Ay may guwapa dito. Si Drotning na lang. Alas 3? Asa pa? How gina mo dalag tulog? Wala sila House tour. Tara madunod sa ako. Duty free lang ta. Dili kita pa pikas kwarto. Sino man pikas kwarto? Natulog sila. Nay sila ni naligo. Asa sila pila ni? See you. Asa ko ang tax free. Tax free me. Hindi ay. Dero sila. Dero. Wala na mo nagamit na room. Wala ay na. Ligo lang ko dire. House tour. Oh, ito naman House tour. Mo ni ang mga room. Oh, dire ta dapat Gina. Wala na tulog dire. Naligo lang ko. Kami dito to diring lalay dito. Si Gracia dai Guys, dito. ang yaman. Sweet room. Oh, mamili ka lang. Up and down. Kita dito. Pag nagyugyug dito, guys. Pag nagyugyug, dili pwede. Okay, maghupa-hupa man. Magkita ita sa jud mang Bawal mag-jerjer. Ay, lan. Wala jerjer. At taga tax free lan, apas ra. Wala na may nagamit dire. Tayo, samahan mo kami ay mag-shopping. So, ito yung duty free nila. So, dito, unlimited alcohol. Mostly, yung pag nagre-race sa kaninang boat, ito yung chance mo bumili ng alcohol kasi mas mura yung alcohol nila kumpara sa city, sa town. Pero itong area na to is more beauty product. Day, murag papakyaw na ni mo, day. Diba? So, ito yung mga imported na perfume. So, yun. Beauty product. Kaya ba pa ko dire na lang dito. Isa imong paborito, day? Sinsay. Wala dito yung paborito ko. Oh my God, ito yung paborito ko, guys. Miss Dior.
Pero allergy ako sa perfume. So after the party, before kami mag-check out, kailangan ng souvenir. Ika nga. So ito na yung alcohol area. So what's your plan, Dai? No alcohol. See, it's 10% and kakalula yung mga red wine nila. So ito yung mga bear. So ano, Day? Ano na nabili mo? Wala pa. Sige. Take your time. Sabihin mo pala ito. Nabili mo. So sa mga damit tayo, Day? Na-check mo na? Inala ko man nakagpaan. Ako. Maka? Kuman na. Sige. Mga palahubog, kaya ni sila o dara ilang ipamanlit. Si Maria o palahubog na kay si Maria. Uy, usala na kalain, pero iba na. Na-implisahan na si mga goodies. Sidra, Bacardi. Bacardi, wow. Kaya wag yun Janice, ay. First time na ko eh. Ako ka-try Bacardi. Ano na inyo, Day? Shopping pa more. Gratis ba do? Kanske du tycker om att åka båt? De gillar jag. Wow. Sino da, emperador, Day? Nej, Imported yun na alak, oh. Oh. Nej, den här har ingen rabatt på det. Jag sa ju till dig, inte på den här whisky. Nej, jag bara lyssnar när man någon som... So guys, diba? Pwede man gusto lamon? Mura pag bumili ng alak dito compare sa city, kaya chance na. Yun na lang, mabigat. Gustuhin nang bumili ng madami. Ang pagbit-bit. Pili mo na bayaran eh. So, ang laman ng kanilang luggage ay alak. Kang ko anak kang lalay. Sige lang, kuhaon mo kang Nikki. Bukas. Wala ba yung pagipalit? Kurang to lagi na iya. Kami yan na. Diba? Oy, oy, oy. Dintonek. Iya ba? At shoot ba na? Mapan. Oh. Cheese. Shopping for more. Palahubog, mga palahubog. Diyos ko, lo. Paspasan ka na dili pinasluli, paspas ba? Para sa Gina. Paspas? Ijuta og tarong ba? Sige, sige, ijuta. Anak, ayo na gunong. Otro ha. Diretso ba? Kansak diretso ba? Paspasan lagi. Paspasan, oh. Oh, di ba? Ijuto ba yan? Diyo tong balay. Mga kuan, oh, palahubog. Mga palahubog. Hindi na to. Ah, whiskey.